RMN Production Center. Mudalit kaninyo Nining Sugilanon. Hilom na anak. Ili. Tulog. Wala din. Imong nanay. Laylay sosa ka mapinanggaong inahan. Kadtot yenda. Bakal papay. Ili tulog anay. Bisag unsay mahita po. Dili kabiyaan ni nanay, anak. Kipasakitan ko ni mo, Mila. Mauni angay ni mo. Dugo. Dugo. Anak ko. Dili ka biyaan ni nanay. Laylay. Nabati ko sa ang Laylay. Haid ka magikan. Ayaw. Ayaw! Ah! Ang Laylay ni Mila. Ang Laylay sa sakinahan, makapahinanok sa iyang anak. Apan kung may bawati kang Laylay sa tungang gabi, mahinanok ka kaha. Ang Laylay ni Mila, tagsulat Marites Parba Albores, Direktor June Caraca Pujanes, Spener Joel Bense, Recording Editor Randy Tayad, Soundman Alduin Nakurda, dalit sa RMN Drama. O karon sa sumpay ni Bagotang Sugilanon, ang Laylay ni Mila. Gini. Basta ko ni. Mabuak ko ng bildor sa sakyan na ni. Adel! Niyan ako ha! Bunat ko! What ang babae nga? Bilog niya din. Nablang po tayo sa kinangawa na ko, Abli. Ay, shit! Adel! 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 No! Huwag na siya maglihok! Baby! Baby, wake up! Wake up! Ikapon ko yung pulso. Ay, my God! Ay, salamat. May pulso pa siya. Nawad-anan siya panimuot. Baby. Baby, wake up. Please. Adel. Baby.
Baby, it's me. It's me. May tuhok na ako. Nakita ko ba ang may tuhok na ako? Dili ba? Wow. Wa ko nakita. Pero may tuhok na ako. Nakita pa nimo? Oh, Bes. Way mituok nimo. Then, how will you explain ang nahitabo na ako, ha? May tuhok na ako. You know what? Let's go. Tingalig, tawaan ka rin napita. Magalit pag sa syudad. Aron makabalik sa dayon ta sa ospital. Kapoy ba ini nga kong kahimtang? Sige, matag higda. Higda, pero nagsigir ang takilid, kaya di ko makahimo muhayang tungod sa paso sa kong buko-buko. Biis ay. Bangag sa ilong. Ay, bangon ko. Ay. Kakapoy ba ini magsigir akong pundo sa kalugar. Wa, sab ko'y bisita. Mindato sa una kay doon ako'y iro nga si Isang. Karon wa naman. Hay! Wa, maganik ko balika pa ni Senyorito Stanley dire sa akong kwarto. Ha? Hay, kabangag sa ilong ba ini. Di sab ko ganahang matog kay bati kayo nga akong damgo. Usabay kong buhaton din ron. Pwede naman tingalik magsuroy-suroy ko din sa ospital. Guyod ko ining dextrose. Ala na. Gawas ko. Gila, ay, nagyog ko. Nanan, dextrose, be. Ay, bang imnon ini. Kuhaon ko ning dextrose. Guyuro na ko. Buwato ko sa lawak. Nga nahimutangan sa senyora. Senyora? Uy, may dagang malaging nurse din sa imong kwarto. Ano sa man sila, mga intern ha, senyora? No, gibayran ko sila nga ubanan ko. Ha? Silang upat, senyora? Uy, nga naman. Ay, maday sila si senyorito o katong iyang uyab. Nang lakaw. Naabtan ako si Madam Garina, sir, nga nagsigig-singgit samtang natug. Bati kayo ang akong damgo. Parehas di tanyora. Pabida, mamagani-gani ako ginahang matog. Ha? Dinhilang ko, senyora, ha? Uba na lantas kwarto. Aron, minus hadlok ba? Minus hadlok. Dili ra ba mahimo, sir? Kay pakusa ka tao ra mo guning maong room, sir? Lingkod lang ko na eh. Hindi lang ko muhigda. Di mo sa gihapon ko makahayang-hayang. Lingkod lang ko. Dili gihapon mahimo, sir. Mauli lang sa inyo, Raoy. Masadlok mahinoon din sa ospital kaysa dito sa mansyon. Si Sir Sadoy, mahadlok sa ka, sir, nga tiguang naman ka? Usa! Ay, sakit maghawak. Nganli lang ko bisag unsa, day. Ay lang tao ko nga ligtiguang kina. Paniti! Di ba anagon pa ni? Ha? Ikaw tong mikatawa? Ako, sir. Kalahin ko di mo kinatawan. Mura mag-abat. Si Sir ay mabawas po. Ayaw lang pagkatawa, be. Lain na yun. Si mo kinatawan, oy. Manimbawat pa ako balhibo. Mura magkagtambalos-los. Nyura, dinila sa ko, ha? Dili ka mahimong magdugay din, sir. Kay tingaling pangitaon ka sa nurse nga mag-rounds para sa imong tambal. Og, ma'am, dili sa mahimong magdugay uban nimo ning akong mga kauban kay may duty para ba ni sila. Ako hinuon kay paingon naman ko off. Pero ang sabot namo ni ma'am ganina nga mopauli na sab ko kun mabalik na sila.
fine. Ayaw lang yun kong biya nga dili pa mabalik ang akong apo. Ako, Balik na lang kasi imong room, sir. ni madagangyo. Nabalik na ta sa ospital. Ibilin ko na ning uban na to na shop. Magdalang kog ako mailis na ko ron. Mag-shower ko dito sa lawak na himutangan ni Tita Nimpa. Okay, let's go. Kay ganina patang nawa. Nangita na si Lola na to. My God, iho. Ngano bang dugay man kaayo mong nabalik? May nahitabo ba samtang wa mi, Lola? No, wa. Nagdam ko ra og pati. Kano sa bata mahimong mapauli sa mansyon, ha? Oh, Senyorito! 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 nga nang dagang kapaingon din ni Osting? Oh my gosh! Nagdugo ang imong kamot! Imong giibot ang imong dextrose. O nga, dili ako. Nakatungko makadiyot. Pero kalit lang nga bibati ko og sakit sa akong kamot. Uga, nakita ko sa senyorito. Kisay mo nakita? Nakita ko si Mila nga naa na ang dextrose sa iyang kamot. Iyang gikuptan. Iyang giibutikan sa akong kamot ang dextrose. Unsa? Mamahuli na ta, senyorito. Hindi na ko din eh. Osting? Wait. Sige sa pakinamila nga inyong gisgutan, ha? Kinsa ka ng babayana? Siya? No one. Just no one. Busa ayaw na pagunahuna ni Ana, okay? Sumayan ko sa paghangyo ang doktor kung mahimo ba magkapauli na ta og mga adlaw. Salamat dong Mario, ha. May gani kay nagka-timing yung ko ni mo og sakay. Ay, unsa man ka nang ay? Huwag sa payanang. Na, sige, manaog na ko. Kaya diot lang, ha. Sige. Ay, nalangan man ko sa merkado, God. Tingalig may lakaw ba si Felipe? O guay makapuli niya sa pagbantay sa bata. Na-complete dong, oh. Salamat, ha. Sige lang. Hini lang. Sige, salamat. At doon sa ko, balik na huwag tambay sa skina. Mamasin ko mga pasahero. Uy, si Felipe malas bintaan na, oh. Nagkugos lang anak. Ha, mukaway ka, be. Down! Uy, namdes mila siyang luyo. Kaswet yun lang duha, ay. Magin ako makita lang duha kung kanunay na kung labay ng dana. Anagi si Milas Luyos ni Felipe. Unya, ibutang yang suwang sa baga ni Felipe.
Ay, may biya naman si Pilipis, bintana. Si Mila na lang, Oh, time pa. Si Mila? Ngano nakita man tuod ako si Mila? Dili ba nga, patay naman siya? Oh, dili. Pananaw na tingali tuon ako. Mubiyan ako din eh. Paamin ako, Nay. Kaluhian ka sa Diyos. Pasaylo ako nga nadugay ko og pauli. Nalangan manggod hinuon ko dito sa merkado. Nasabod kong tabi sa akong kaila nga akong gikakita. Sige na, Nay. Diya ka naman. Ibutang ko na ni bata kay bason sana ako mga baboy sa luyo. Init ra ba karon? Inita na ang mga baboy. Huwad ay matuog ning apuha ka gani, ha? Natuog man. Nga nuwa man ni mo ibutang. Naglagni na sad ni. Dili magpabutang. Wala gid ako ibutang og tuyo, Nay. Ako lang gisigihan og kugos o gibantayan. Ngano man? Kining, Nay. Mutuo ka bang mubalik ang kalag? Unsa? Uy, nga naman. Mura magug kanunay ko nga matimahuan ang baho ni Milanay. Uban nato. O babati ko sa busahay nga mutupad siya na mo ni Inday. Uy, kinuog ko na mo, Felipe. Huna-huna mo lang ka na tungod sa imong kamingaw sa imong asawa. Kaha, Nay? Dili kaha nga wa pa mahilo na ang kalag ni Mila hangtod karon. Unsa? Wa mahilo na ang kalag ni Mila, Nay. Tungod sa iyang nahiaguman. Murag may tao sa atong silo, Nay. Kaysa, uy, si Berto man na. Ug naghangad siya. Naa mag-atubang sa tungod sa inyong kwarto. Ala, siya ginay. Oy! Nadyo? Berto! Berto, kisa ba'y gisigihan ni mong todlo diha? Nadyo na, kita ko ba? No. Kisay siya ba? Nga imong nakitaan? Imo anak ba, Mila? Unsa? Nay? Kay galaan, dapiton ka mo sa pagpaminaw sa uban pang masumpay ning pag-utang sugilanon. Ang laylay ni Mila. Tagsuwat Marites Parba Albores, ubos sa direksyon ni John Caraca Pujanes, Spener Jewel Bense. Recording editor, Randy Tayad, soundman, Aldwin Nacurda. Dalit sa RMN Drama. Tulagan